Mayong hapon kanatong tanan, bag-o lang nahuman ang presscon, no? Emergency presscon nga gihimo sa atong talahurong arsobispo. Mapasalamaton kita sa atong mga kaigsuonan sa media. On behalf sa mga kaparian sa Cathedral, no, sa team of pastors pinanguluhan ni Monsignor Camilo Alia, buot na kong ipahibaw sa kadaghanan labi na kadtong mga buot mobisita sa ato ang cathedral ug ingon usab kadtong mga naanad na nga anha sila mosimba. So tungod kay naabot na dungog na nato nga wala na tay misa nga himuon uban ang bagang panon sa katawhan, padayon gihapon ang atong mga misa sa sugod ugma hangtod until further notice, pero kini sa ulugon lamang sa namong mga kaparian, no. So kadtong mga tao, no, kinsa buot nga maghalad gihapon sa ilang mga pamisa, abli gihapon ang ato ang parish office apan kining maong mga pamisa amo kining i-appeal, no, sa ato ang misa. So sanglit kay naamay kausaban, no, dakong kausaban sa ato karong sitwasyon sugod ugma until further notice, as mentioned by the Archbishop, ang weekday masses nato usa na lamang kabuok matag alas 6 sa gabi, no? Kami lang gihapon na ang mga pare. Unya sa Domingo 6:30 sa buntag. Ang simbahan sanglit niingon sa Archbishop nga dili man pasirad-an, ablihan ang ato ang simbahan on weekday sa cathedral 6 a.m. to 5 p.m. in the 5 in the afternoon. Unya kung Sunday, it will be opened at 8 a.m. to 5 in the afternoon. So sa atong pagsud sa simbahan, gihagit kita, no, giawhag kita nga naatay gi-provide nga mga alcohols dito at ubangan mismo sa main door o sa atong mga ubang mga areas. Mo sanitize ta, then we have to practice and observe the social distancing, no. Kumusud ta karon sa atong cathedral, makakita ta nga ang atong mga pews na ay gibutang, no, gibutangan kini siya og straw, no, gihiktan kini to naagyud tay distansya, no, sa usag-usa. So mao lang ni ang mga kausaban karon sa ato ang dagan, no, sa ato ang pag-adto pagbisita sa ato ang Mother Church, no, ang cathedral. Unya sa giingon na pod, ang prayer room will be closed sugod ugma, no, until further notice. So sa atong mga Holy Week celebrations like diha sa cathedral kay panguluhan man ni Archbishop, kini siya himuon lamang exclusively with the presence of the Archbishop and some of the priests, no. Ug ang apil na niini ang Chrism Mass, no, ang renewal pod sa priestly vows sa atong mga kaparian, dili na kini siya abli alang sa kadaghanan, no. Dili na kini siya abli alang sa atong katawhan. This will be celebrated only sa atong mga kaparian lamang. So kaninyong tanan, no, padayon kita sa tinabangay, padayon kita sa ato ang pagpaningkamot o padayon kita sa atong pag-ampo, no. Dubliho nato atong mga pag-ampo aron kining tanan, no, mahanaw gayud og mabalik kita sa ato ang normal nga kahimtang, no, sa ato ang pagsimba sa Dios, pagpadayag sa atong pagtuo, labi na kana, no, importante. So kaninyong tanan mga igsuon, daghang kaayong salamat. Kini si Father Japet Yunzon, ang Parochial Vicar sa Cebu Metropolitan Cathedral. Salamat kanimo, Atiwan.